Aduna pay mokapin sa usa ka libo ka mga eskwelahan sa tibok Central Visayas ang wa pa hingpit maayo human sa pag-igo sa bagyong Odette. Muusa ka tuig na ang nakalabay. Sayra nato ang detalye pinaagi ni ining report. Sumali Dr. Salustiano Jimenez, ang Regional Director sa DepEd Region 7, nga maabot sa 5,000 ka mga eskwelahan sa tibok rehiyon ang naguba sa bagyong Odette ni atong Disyembre 16 sa nakalabayng tuig. Sa kinatibukan, maabot sa 6 bilyones pesos ang natala nga danyo sa mga infrastruktura sa DepEd. Apil na ang mga eskwelahan tungod sa pagkuso-kuso sa katalagman. Bisan sa paningkamot nga masolusyonan ang problema apan dili gyud madali-dali sanglit, aduna pa may mga agiang proseso. Possibly mga 30% ang nahabilin siguro no nga angay pang ayuhonon. Gipaniguro sa DepEd nga bisan og aduna pay mga eskwelahan nga nangagusbat, wa kini makapakgang sa pagpahigayon sa in-person classes sa mga tinun-an. Napangitaan na nila og pamaagi nga mapahigayon gihapon ang klase pinaagi sa paghanay sa schedule sa mga tinun-an. Samtang ipadayag ni Jimenez nga dako og natabang ang pribadong sektor nga mapaambit sa pagtabang sa rehabilitation sa mga tunghaan. Do napatay ongoing nga mga repairs and construction, mao na nga mao sa na atong pangusga na pod no nga unta mahuman og dali para katong nag-double shift mabalik na gyud taon sa normal. Kauban si Clover Lumayag ug Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.